version. Mag-English po ta. Good right pa lang kung English. English na ko. Oy, sa pag English. Oy. Nag-uap po na. Sa kuning papa sa una ay may tuloy English ba? This is how we do it. This is how we do it, guys. O, na-apply din ng kulay, no? Hindi nyo alam kung anong ginawa ko. Sige lang, kung tabi, diri ba? Ay sa nagtiwasa ba kay pag video sa kajut kay makalimutan mahumana ni siya diri wa arba ni gipakita ang buhok niya gidulisor ba ni kulor. Nakita ko na kadro. Wala ni giduritso ni ba timbang rata niya nagkulor rata kalimot na. Kay ang live ang na huna. Dali sabi kay malimutan na wan na. O ganito talaga magtiping sige tag istorya parang direktor nga anong direktor tala-tala. Para ka bang direktor sa sarili mong pinikula. Ikaw pa direktor, ikaw pa editor, imuhan tanan. Di ba? Mag-video me, di mo kakita kay ang video dili makay kanin gimbal. Ano bang nangyari sa gimbal? Hindi sa pwede. Ano talaga nagamit ang gimbal, nagawa ng gimbal? Reels or Sa reels, rawa mo taga video. Ay patalikod sa kanako. Kaniyang buhok walang ninakita ganiha kay kanilaging sigita og yawit oy. Daghan kayo ni siya og puting day nga buhok makita na ninyo ni kalit ra ni siya ka color og buhok niya ang mga puti o ingana kadaghan na di ba ug ingani kadaghan na imong puti unsa may imong hunahuna sa imong kaugalingon gwapa ta di ba ug daghan kay tag puti maningkamot yung tang magpakulor kay di ka maningkamot ana niya nga ingana nakadaghan na imong puti ala padayon sa imong gibati pero paggwapa uy kay mintras buhi pa ta ning kalibutan na kay dili na ta wala na ta ning kalibutan na di na putang paggwapa nya goals na ta dili na puta magpagwapa kay goals na mo na magpagwapa mo ni imong gibuhat karon ga-apply ko og color ning siya nga dili po ningon covering white hair yun na totally covering white hair kay ako magud totally covering white hair ang kuan man gud meaning anang covering white hair is kuan ni siya going dark sumpadulong siya og black mo nang siyang dili na to siya i-dark ang buhok kay maitom-itom gamay niya gusto man ning mga kita mo yung mga tao gusto mo jud ta og maglighter atong buhok kay para gwapa pud ta ba lami pud ta tan-awon adto ra taman oy jiste shout out sa mama. kana pud sinuwi kasi mandar o ikaw na yung istorya diha samo ko ra ingani mag-live lagi sa YouTube lagi. Nag-apply pa kog color ha. Natinga mo diya sige ra kog katawa oniga. Hoy, shout out sa mama. Shout out ko na sa iyang mama. Sa tuwing ngalan siyang mama oy. Namaligya og ha? Si Dolores. Dolores Nagulada sa Tagbilaran, Bohol, Philippines, mabuhay. Nagulada o Nugalata? Nugalada, nuga, lada, gilada. Mga hapon na. Ang kabuhi man siguro ning mga tao aring dapita ang YouTube pod gi kabuhi. Kay pwede ani sa YouTube nagsigitag ani wala gi upa na ta di kamera hagbayra. Ay jud pag dahom kay sa YouTube ti orok gyud kay sa YouTube ug dili plug content ka kung wala kang ginawa diyan hala sarado na ang base. YouTube o Sa Facebook. ano ba? Sa Facebook pag may ano ka istorya nga dili maayo kinabukasan may restriction ka. May risi. Pero dito sa YouTube ay tiningnan ko yung nag-live para mang walang nangyari. Oy, napay uban diya nanganta hala. Kanta kuan pa ay kanta to the max only. Only ang mga video kay sa YouTube na pag video kay dito di ba pagka wa na. Ha? Wala siya na nataro ni mong sitting shoot. Oy, Sige, pagwan na tama. Live na ngayon. sugo na natarong niya. Di man makita asam na siya dapit. Uy, Kahugi niya ba? basi gikabuhin atong, uy, wala jud bi kabaluan ng YouTube ug nag-live ba na siya or wala. Basta kay sigara kong tabi diri ko kabalo. Sa laptop kay automatic lagi ko. Sa imong tanawan na nag-live siya. Ganda yung live oh. Wala man jud tay amigo kay wala man po na kuan din ha. Pang kuan na pa may mga settings ana bahin sa mga emoji. Ano ngayon wala. Hala oy. Tan-awa ko sa imong cellphone ba tan-aw ro imong cellphone bi ingani ra gi pagtan-aw oh. Search kayo sa una kayo magawas mo dahil amin sa Tiago. Busy man diin.
Hindi ko pa alam